lagatak, lapanak. Ila pare. Oh, pare. Ano lamang daw? Yang di gisarong pare, natay daw. Maigi mo ka pare? Oh, dai mano ni nga ni nasa. Ay, pare. Nasa rest house pare, ako. pumasirin ka digdi pare sa kuya, tamay na bakal akong daga natambayan. Kaliguan. Ata na, ipapailin ko sa upay. Dumigdi ka pare, magayon mo pare. Ah, sige pare, tama aeroplano sa nagaw. Ayo pare. Kaning Ay, madali. okay na so pakpak ang eroplano mo? Ayun na. Ah, sige pare. Okay man naglandingan pare. Ah, okay, sige pare. Sige pare. Sige pare. Ya, ay, alagi si pading ko na. Papapailin ko mang diraray so ano ko, nabakal ko ang rest house. Ay! Isaw seryosa sigurado. Hoy, pare! Wag ka nulong pala, hindi pare. Yaw ka na pa siya, kalagagi pare. Aeroplano. Ha? Kuyan dyan. Aw, yaw na dyan pare. Pinalanding ko baga dyan sa may kunya. Day, ura, kung silent tayo pare. Gayon ang talaga. Ako ang aeroplano ko, dahil kakimadangog na nagubuhob. Ayan ang pigapod ke. Silent type. Nyam. Kaya man pala day ko na ano, garo sana. Matara mo kayo bagdi, medyo may mga harong, baka magka puro lawang. Magkapurulan man ka tao. Magkanyunon panilintad di ako kimasabi. Ano pa rin ang masabi mo kaayan? Tus na gayon. Jesus. Pwede ka kabagay dyan mag-overnight. Sa mga barkada mo man dyan. Sa mga padiyaw. Pwede magkarakad dyan kikutson, panig, uluna, no? Duyan. Yan. Sauce. Gayon sa napad. Maliputong digdi Pira man pa rin, bakal mo ka. Ah, si padi. Barato naman sana padi. Pira. 3 million man sana yan padi. Liguan. Pero dahil naman ikaw pa di dyan lugi. Dahil naman ako padi lugi. Ano bilakan mo pa di hamana? Aw, hamana yan padi. Raguna yan padi. Tapos dit pa pading develop. Okay na. Okay na yan. Bali di wabaga ang padi. Ano na kung alburong ko lang saraw? Aw, dahil problema padi. What? Kaligawa. Panabawon ta ka baga. Ay, susuya ako pa. Tama ka, dahil ka na sa nakinuha mo kong padi yun. Ako lang ko muna si Malimaw. Ah, sige pare. Apo di pare. Istorya mo kay pare. Pura picturean mo. Picturean ko. Ah, picturean mo muna. Yeah. Yan. Hello. First lady. Uli si palilinti ana. Urag ki padihong ko ini. Oh, may nabakal na duwang pasyaran digdiyaw. 3 million itinaw sa kuso saraw. Taduwa na tambayan. Oh, une ipasa ko sa imo. Ayaw na, pinasa ko na. Nahiling mo? Oh, iyan lang saro na. Sa tuya na daan. Gray, ugmaw, sumali mo. Sige na, tanagurong pa kami di pa day. Sige, bye. Ugmaw, sumali mo. Ayaw pare? Ragong ka talaga pa day. Siyempre, araw daw ko ayan. Kudis ka talaga? Oo, kudi pare. Ang gayon. Sa katunayan kayan pare. Ah. Bako man talaga yung pare, suna bakal ko pare. Aray? What? Uni tabi pare. Ano yung pare? Iyan tabi pare, iyan. Iyan ang nabakal ko. Ay, naman ang tambayan dyan pare. Daga-bagaang. O, pwede ka ba dyan pare umigad? Kaya apunan muna si Made. Limpihanin doon na iyan na duwa. Tangali pagbalik ko, pakonstruksyonan ko na iyan. Pare, bahala ka na pang pare. Nahiling mo na ini. Oh, mabirmuda. Puro awot pa ang iba. Isus pa day, anong klas? Anong klaseng pasyaran nini? Kung dahil ka didikitin. Ito, tigilin ko pati grabe pali dyan na mo. Bala ka dyan. Olivia, ako sa kunyan. Ano kulabot kung bako mo?